Manager sa usa ka establishmento sa Cagayan de Oro gipusil-patay atubangan sa iyang mga office mates kagahapon. Ang biktima giilang si Rolando Bonghanoy, 33 anyos, lumad taga Zamboanga del Sur ug nagmanage sa Romeo V. Austria Trading sa number 83 Pabayo Gomez Street sa Dakbayan. Ning pagbalita, wala pa matino ang motibo sa krimen, apan matod sa mga investigador nga klarong gituyo ang krimen ug target niini si Bonghanoy. Si Chief Inspector Ariel Pontilla sa Cagayan de Oro City Police Homicide Division ningon nga ang suspect misulod sa ikaduhang ang-ang sa establishmento pasado alas 3 sa hapon ug gipusil ang biktima sud sa iyang opisina. Base sa mga nakakita nga kauban sa manager, anaa sa 5'9" ang gitason sa suspect, nagsuot og cargo pants ug dunay itom nga helmet. Padayong gisuta karon ang CCTV footages sa establishmento aron maila ang suspect.